Ay mga katik-tik, maglungag may kamote kay mga tumisa. Sapa, magsugba-sugba mi dito, mga ligo. Nagpalit ko 2 ka kilo kay dalon na mo sa paong. Magpalit karon og isda. Ibutang ng ulo dito, kay ako na siya kutkuton. Sabuanan ako ni, kay ako na itakang. Sana lang. Mote ang nakakita ka mote maamno din. Pwede kang isda. Cake di ay ni. Pwede kang isda. Kay Subang ka na. Gana ko eh. Pwede kang isda. Dua lang mo. Bangus. bango sen puno. Burun ras perek. Ako mga katik-tik ay. Ala na mo. Ala na sila mga ako kaya ako busog na. Mga katik-tik, naluto ng ako nilang ang kamuti. Di anawa na may magsugba og isda kay mahal ang isda ron kay wa may nanuroy. Dali mga unta. Di ay pinaksiw, na ay bula, di ara oh. Na ay Pangasinan, na ay gulay. Ay mga katik-tik, naluto na ang kamuti, di na ako lagi payutan. Payutan. Pero nga gunang payutan, sensitive kita na ba? Panitan. Labo, pasakang manang. Ora na yung mga food. Makita pa na, kabaon na po ko. Parisan sa na ay Pinaksi, na ay Bulad, na ay Pangasinan nga ginimo sa laban og dili kaboy haron. Ano? Napagibulan. Kana nga ang kani kamuti kay tudang sa parat kay boyhad ba. Sa bayhad lang. Ibot sa ngalan sa inyo na. Sa amo boyhad man sa Rigaw kanang May hasang. Kaon sa? kanang murag aslog imo paminaw imo kuan bitaw. Tubunlan.
ako, sa among akin tayo. Kamahaw pa ni Udto, mamang sa Surigao sa among ano. O magpili-pili lang ka sa kamuti ba sa buntag, palangway ba sa Udto. Pero naisutaan mga tinukbang na sinula. Way kan unay na nilang. May parikugas. Ah, Trimis-triman ang kabsan, pila naman nagat. Lisod kayo sa gamay pa ko eh. gutom kayo. Di man, kaya nga anak kami. Naay jud mga anak sa mo nga. Kanang ka, balanghoy na amay subok dito ito nga. Ing ani kadak ka iya tigaw mo ang subok. Dili siya maundang og dili ing ani na kadak ang subok. Saan man to? Abdi, busog na siya na. Ing ana na subok to ang subok kadagan ha. Uy. Lagi. Tambok ya mga anak. Balanghoy ra. Grabe. Ako kan unjud eh. Magkay. Kan lagi ko. Inihawan pag manok. Bisaya. Siya kumakaon ang manok ng Bisaya lagi nga mag-ihaw kan sid katos di dili makamao mag-ihaw apil pa ni diyan bubunlan ang uyagungan. Sa gulan sa kalwati na nagbabag. No, alubat di pud. Kamong gay di ay Na siya may payas kay pagatas man. buot. Karon lain naman. Mga nakahapda naman kag Jollibee. Kami sa ospital. Karon ka ako kabawan. Bagto mo Bugat. Bawal nakabaw. tay na utak ko. Bugat pa. Yan ni. Wat ka adlaw iyot. Ikan ba pananak. Dundi oy. Ikaw di ano sa man di ka. Na, sobra pa duha ka bulan oy. Binuang. Na matay pa ko. Grabe po nang dugo pa man kana. Na may dugo upat ka adlaw. Na, sundanon gud ay ka. Huba pa man na imo mga Siya. huba ko ka nganak, grabe po ka. May mahubag nga nung hubag pa. Ah! Bitaw. Di ba mahubag? Na, nadhunat pa man ganit anak. Ibawal. Sunay-sunay. Grabe po mo eh. May yung bitap kaya na niya. Yado ko rin tag sa kabaulan daw ko. Lagi, tinuod man na. Mamakok man. Kadua pagay kabulan. Ambot lang kay nakat siya. Matay, sinupat adlaw mo. Pat kaadlaw na po dugo. Na, mamuha tigdugay, oy, kininsinas pa. Lagi. Mabugat pa lagi kag ako, na. Labas yung kantarin ko sa gago. Labas. Wala akin dyan ko nag trabaho. Na ako, kay lutuan pa ko, laugan ra ko, gatnan ko kaon, bangon na kong kaon. Pero dili ko ingon nga maglubog. Di gyud papas mo ning bagong nanganak ka mabubughat. Ako rin may manihok, ako rin may magluan. Gumanggod paglusot na lambat na tagalaon na magkamanganak. Nagbuntang maglungag, maglabam at susapa, magwaswas. Ko ano eh? Sa anad-anad mo tanong. Ano nga? Tuan, di ko magtango. Dili gani mga anak. Liglahon, di man daw ko na mag-tuan ang liglahon. No, sino bito na? Na, di siya matulog, may man daw ko sa badista yaotin. Dito, sa tinuod bito. Grabe po eh. Lagi? Luya pa malawas mga anak. Pag mga anak. Siya, luya. Yan eh. Ano luya? Luya, di ako lang malusot ng bata. Nagnaanaw Oo. na. Higda pa ka ano eh. Ako may higda pa ko ano eh. Ano mo bangon ang gudayon, pero di pa kaya ko maglupliyo. Kanicik ko ang Arling. Mga na kani. Arlene.
Minggo. Ano ni mo sa kay gamay no pero hindi. Yes. Mga anak, udlon ka na mga anak. Ha? Udlon siguro. Magani kalaban ng Kinsa? may bata. Kanang uban mga anak ba? Mag-abot ang labong nun. Ato wala tayo pagkatulog sa bata. Laba. Maglaba. Ang uban ni man. Wa, dyan mo yung labong nun kung nga mausik, makuan. Uy, lain man ang uban kay matug ang bata, matug kung inandi. Ulo. Wala eh, mahimo. Ulo ron ako kay matang ko eh. Nalipay, galit tayo magtulog ang bata kay makatrabaho ta. Mampo pagdugay ang mo mata. Kaya makalihok yun. Naayon ka, tapos na makabata. Ayaw na po na oy. Patay. Ikaw ko sa una wangkit man ko na may batang gamay. Kaya di ko matugtog. Nya, mga adlaw ko mata kay mintras to pang bata, hinahinay ko pagitay. Anak, muna ako gaingon ang tigo mo bahin sa oras. Muna ako Ikaw man yung madjas, alangan ang bata may madjas. Yan, naggabawi sa'yo matug na ang bata. Dugay po kumatug, kay maglimpyo daan. Mamilo, itong mga pilunon. Ay, ginoo ko, maradi ko bitinuwang sa una eh. Daling ginahan ta ba? Hindi na mukhaon ng bata, mga adlaw mata, maglugaw na. Ibilig ako ba niya kay yun dyan mo. Lagunin nga mabutang sa baka. Bata, sa swerte kasi sila mga anak na yung mama, madami. Mga anak sa unang ay mga butanan. Kaya di kabot sa hinuman. Ay mga katiktik, birthday na ni Ervin ron, 27, birthday niya. Bakit og naamoy sponsor nga para palit og Pepsi. Nala, kamuray mag-igo. Salamat daan. Shout out kang Sir Hector Serna og kang Ma'am Serna. Shout out sa kang Mamilani og iyang bana og iyang mga anak from Amerika. Shout out kang An-An Cinco from Lebanon og kang Eden Brenger from Japan og Lilibet Morelos from Japan. Shout out mo diha. Shout out kang Bibi Acosta. Shout out dahil labay ang among silingan niya gwapa. Shout out sa taga Cagayan, sa Bukidnon, Purok 5, Balay Bukidnon, Abilia Family, shout out. Ang Balanghoy diri kupod o dito sa Surigao. Lahi ra dito ang Balanghoy Surigao. Lami man sa Surigao, daan naman templado, daan labo ba nga, lami nga kon. Andiri sa Davao, tungod siguro sa kuan sa yuta, tambok. Kuan ang Balanghoy diri ka ng nailagot-lagot, nya pait. Dito sa Surigao kay na. Balik-balik din kang kaon. Sa yuta siguro diri kay nagdala kong tamnunon balakan mga 5 kapunuan. Tanong na ko dito sa Hilahilin, okay dito sa Apiko. Pagkaotra, maura bang gapon sa Balanghoy diri sa yuta din siguro. Kay dito sa Surigao gudaplin man sa dagat, siguro nadaan na kuan na templado. Dili to dagko kaayo. Tag-ingon ani ra buktong sa bata, ingon ani ang Balanghoy dito.
Kay gwapo man ang diri tag-ingog paa kadag ko ah. Pero way lami. Bisan pagikan ang tamnungon sa Surigao di gihapon mo kuan. Tungod siguro sa yuta. Kami humana mi maniud to ang si wako di ara sa sulod pa wa pa magawa. Maura bitaw ka ng bagong nanganak. Muguwa ra siya mukaon. Wako! Wako! Papalita ko na inyong giloto ha. Unsa man ka diha nga nara magkapirmi diha? Dutan pagkapagkaon? Nili na sila kay nangabuang na ng mga cellphone. Di na maabri. Ang laki sa. Lakan ay. Manlak na siya diha. Di na ma. Banggang nila. Nagunsa raman dahil siya dira. Yeah. Nagkulog-kulog. Wa mo magpaandar? Dahil sila di ang mapirmikin ka. Uy, ito wala bitikol. Ah. Mauni ang kaintang diri o perting inita, kalibutan. Pa akong payo mo sa ni. Bao na ni. Ay, gusto. Perting inita diri. Hiyong imo mata ini. Kuan ini tutok sa adlaw. Mao na bitaw adto ko pirmi sa ilawom. Sirado pirmi ang balay ingong way tao pirmi pero naara ko sa sulod kay na. Perting initas kalibutan. Maayo lang kay naay pa nagsahangin. Shout out kang Madam Tots. O kang Tiboy Lolo o kang Sir Joel. Shout out ang mga igsoon ni Madam, si Bibing, si Lablab, si Suisa. Shout out mo diha. Shout out kang Madam Maricel Miranda. O kang Pipi Miranda o kang Pilar Miranda. Shout out mo diha from Tagum. Shout out kang Dilma sa Noria, Inita Family. Shout out mo diha from Tagum. Taga Cebu, shout out mo diha o taga Bohol. Tubigon Bohol, Inita Family, shout out mo diha. Init na gapon diha, nag-ulan na mo. Diri gahapon na nag-ulan-ulan kay ingon na ay bagyo. Nya wa man siguro na dayon ay kayo na undang matong uwan gamay raman. Ay mga katitik, para itong among vlog, hinaot ka na lingaw mo, amping mo kanunay, bye-bye.